Yo, what's up guys? Maayong ogto guys. So, dito na ako sa hospital guys. Naghahatod na kung sa kong bata. Pagkaon. Sa kong asawa. So, grabe guys. Wala ko yung kwarta guys. Kaya, mawala gining watay. Wala tayo wala tayo katrabaho kay tungod sa hospital akong bata. Nasa ko yung gamay yung bata po lagi. Wasa ipasapol bantay ko. Kaya, gana siyang lula magbantay daghan sa trabahoon o yung sapul og bantay o nga kung bata unta ang tuwa sa ospital makagawas unta to karong adlaw sus gi kuan na pod nila kay nagkalibanga man sad ng LBM dili sura na yun guys wala ko ma daw ani pagka naging natulukuya ani ay magbantay sa bata wag yung makabantay kay nigbuntag mabantayan ako sa kuang ugangan atod ko pagkaon dito amot na ako diri kung saan kuha og balik akong bata karon wala na ako nakuha kay katugma dito sa ilaha kay imong kuanon dili niya ma street yung katug. Ano na guys no? Grabe yung pizza 15 pa sila nagsugod. Anya karon 26 na. 26 na sa Abril. Wala lagi ko ipanginabuhi. Kaya mo trabaho ko ay kabantay bata ko. Aw kinsa mo to dihin ay malumong kasing-kasing guys no. Kanang basig na mo dihay career ba. Career ba kanang realist kuan bitaw. Isur ng bata dire. Kay sa kana lang mga kuan basig inyo ilabay ba niya ako nang pangayoon. Kay wa ko ako paliton wa sila ko ikapalit na ron. Naglisod na ko palit nila og pagkaon ito hospital. Ako lang dalon sa trabaho akong anak. Yung duty ko kay murag wa na gyud panginabuhi ana nila. Okay lang sila akong trabahoan ni noon. Kung ako lang wa na mi makaon ni kabuanga. Wa na mi madawdaw ni. Kay sa pizza ha. 15 pa to sila. 15 sila nagpa-check up. Wala na kauli. Nagpa-check up, wala kauli. Hangtod karon 26. Wala pagi kauli. Wala lagi ko'y panguan guys. Pang inabuhi ani. Wala tayo kamugas ani kabangan ni. Nya kisama to dihang na mga mawala gito na mga murag career sa bata kaya ako nang dalon akong bata Lunes siguro duty ko Lunes kuan ron Bernis ba lagi Bernis ron Friday ako dalon akong bata guys duty ko mangyo ko sa mga opisina nga adto ko duty sa kanang na madulas kong bata kay apoy baunan ko niglugaw dito nilugaw may kinaon na ni again guys purdo yung insik budlat aning ko na ako ka na diyan ko ano total no vlogger man no wa ko kita sa kuang vlog guys kung naa pa lang guys di ko magkalisod ron lagi vlogger mo tanaw di ba na may mga vlogger di anong manghatag no kanang mag-promote mga nimo dihag mga sugal-sugal niya ako sa kadre mo ngayo ko ninyo diha bisag tag sa kilong bugas lang ninyo diha mga kuan diha ng mga sikat-sikat diha nga mga vlogger diha kanang mga kita
kita wa matay kita ni kitang mata na to ani way kaon siga na mala ni guys. So shout out sa mga kuan dia mga vlogger diha nga kuan kana lang mutabang kasi ginagi mutabang guys, palihog og share ani ako ang video guys. Asam to ko ang kuan pakit on tamo sa kuang kuan na kaya nagpasa ko gahapon og certificate og confinement sa akong bata kay dito sa opisina kay kuan nganong taas kay ko absent ngano yung certificate of confinement sa CCMC niyo muna siya confinement pa lang kay hindi mo ta may siuhan o medical certificate kay ang pasyente pa man kagawas mo ni guys no. Palihog ko diag share dia guys sa tong kuan dia na mga sikat nga mga vlogger mga nanay mga kita sa ilang YouTube channel dia pa-share lang ani nga video guys basig mahatag dai sila tag sa ka kilo dai kada usa dai di ba? Lagi ko kay trabaho gyud. Niya kada adto na ko sa ospital. Kinahanglan ko kwarta para palit og pagkaon nila niya og resita sa tambal, palit sa resita sa tambal. Ano na guys, magpatabang gyud ko ninyo guys. Ug wala may katabang guys, palihog lang og share ani guys. Video guys. Grabe ni gid. Sumora guys, salamat guys inyong pag tanaw diha guys. Oh God bless. Maluwas ta maluoy ang Ginoo. Sug naman kay mo hatag diha guys. Kuan lang. Naras comment section ng kuan. Gcash number nako kung naagi mo hatag. Ug wa na lang sad. Palihog lang og share ni.